Atong tun-an ang mensahe nining buntaga, Lessons from the Life of Job. Ang mga butang atong makatunan sa kinabuhi ni Job. Daghag pa maagi makatunan nato ang principle sa Ginoo, ang guidance niya sa atong kinabuhi. Pwede nato makatunan ni pinagi sa Bible, sa Word of God. Pwede nato makatunan ang iyang mga prinsipyo pinagi sa advice o sa kahigala. Usahay pinaagi po sa itong personal nga experience o usahay makatuna nato sa experience o bang tao. Ug mao nay content sa itong message ni Buntaga. Tudluan ta karon sa Ginoo pinaagi sa experience sa kinabuhi ni Job. Ang background sa life ni Job or sa book of Job isa ni sa pinakakaraan nga book sa Old Testament. Nasulat ni nga book before pa sa law ni Moses. So nag-exist si Job during sa time sa mga patriarchs like nila ni Abraham ug diha na himugso ang kinabuhi ni Job. Sa first chapter sa book of Job, gidescribe na si Job nga usa ka perfect nga nag-imply sa iyang pagka-upright man. Usa siya ka God-fearing man si Job. Diin man si Job, doon na po siya mga weaknesses, mga failures, doon na siya mga sala, sama nimo, sama nako. Pero ang nakapayunik sa life ni Job, kay taliwala sa iyang imperfections o mga weaknesses, na maintain ni Job iyang integrity o iyang obedience. E gidescribe po sa Bible nga usa ka dato kay nga tao si Job. Nasa'y nindot nga pamilya, nasa'y napulo ka mga anak, o the same sa tanang ginikanan, na-dream si Job sa iyang family. Nasa'y pangandoy sa iyang mga bata. One day, managko sila nga mahimong mahinadlukon sa Dios. One day, mahimo silang successful sa ilang life. One day, mahimo silang successful, victorious, malipayon sa pag-invest na pod sa ilang kagulingon na pod nga pamilya. Pangandoy na sa matag ginikanan sa iyang kabataan. Pero diin man, ang kahayahay o kanindot sa kinabuhi ni Job, kalit lang ni uli ngadto sa usa ka dako kayo nga trahedya. Isa ka higayon niya na naghatag og news ang upat ka servant ni Job. Ug nga nang upat ka news nga nadawat ni Job moy ni bag-o ug ni usab gyud sa iyahang kinabuhi. Now kung basahon nimo ang life ni Job, moabot gyud ka sa isa ka question. Nganong gitugot man sa Ginoo ang sama niini nga mga kahimtang? Nganong gitugot man sa Ginoo ang mga pag-antos, ang mga sufferings? Gani kung basahon nimo ang life ni Job, makaingon ka murag wa nay laing tawo nga naka-experience sa ani nga klase nga kahimtang kang Job. Nganong ang mga daotang butang mahitabo man usahay sa mga maayo nga mga tawo sama ni Job. The same question sa atong life. Moabot sa point biya kung natay problema, moingon ta, Lord, nganong ako pa man? Nganong ang ako pa mang pamilya? Ngano Ginoo sa tanang butang tagaan nimo ninong ako man? I think, Lord, dili ko deserving niini nga pain. Siguro dili ko perfect, na ako'y mga weaknesses, pero Lord, too much ra kaayo ni nga pain sa ako ang kinabuhi. I don't know kung niabot na mo na nga point sa question. Yung sa himoning challenge biya sa uban, kung tinuod nga nay Dios, nganong dunay mga crime nga nahitabo, nganong dunay pag-antos diya sa gawas. If God is love, asa iyang love sa mga nag-antos, sa mga nag-suffer. Kung ang Dios nagpakabana sing katawhan, nganong dunay mga kasakit. Ug ang question, nganong si Job pa man Lord sa kadaghang tao? Nganong ang mga tao nga tarong manunta, nganong nainani man lang kinabuhi. Nganong di naman lang tong tao nga nagiklarong mga di mao nga record sa community ang gitagaan nini nga situation. Daghan tag questions. You know what? Sufferings are God's way of reminding the people. Usa ka klaro kayo nga tingog ang pag-antos biya sa atong kinabuhi. Usahay ang tao mas dali tudluan pinagi sa mga kasakit. Actually, ang pain, dili ni part yun sa design sa Ginoo. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan ug sa tao, perfect. Walay kasakit,
walay disappointments, walay quarrel, walay discouragement, walay frustrations, walay broken nga mga feelings. Pero sa dihang ang tao nakasala sa Garden of Eden, misulod ang sala ug miguba sa original nga design sa Dios sa tao, hinungdan ngang tao nikbati na og kagul-anan. Si Satan gusto niya kontrolon ang imuhang kinabuhi. Dugay na. Pagkatao pa lang nimo sa kalibutan, gitinguhaan na ka ni Satan nga one day mahimo kanyang isa sa iyang mga tools. Nasayod si Satan nga lisod i-control ang tao once imo kinabuhi na aduol sa Ginoo. And kabalo si Satan nga walay laing pamaagi ang tao ma-separate og mahilayo sa Ginoo, pinaagi sa sala. Munang ang unang tao nga si Adam ug si Eve, giplanuhan dayon ni Satan nga iyahang kontrolon. Ug unang gi-insert ni Satan sa kinabuhi sa tao ang sala. So na-deceive ang tao, hinungdan nga ang tao nahilayo sa Dios, ang Dios di palayo sa tao, kay ang tao nahimong makasasala by nature, ug ang Dios nahimo sa o nagpabilin sang balaan. Therefore, kinahanglan sa Dios mo separate sa tao ug ang tao nagpalayo sa Dios. Now, gitake na nga advantage ni Satan. Kay ang tao na distansya naman sa Dios, doon na siya freedom, capacity, chance nga ang tao iyahan nang makontrol. Og the moment ang tao na control na ni Satan, diha na ang tao mubati na og mga kasakit. Romans 5:12 ingon ni Paul, "Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned." So tungod sa sala misulod ang kamatayon. Ang pagkaguba sa design sa Dios sa tao, hinungdan nga ang tao nga gidesign unta para magmalipayon, mag-enjoy sa favor sa Ginoo, ang tao nagsuffer na. Gusto ni Satan kontrolon imong kinabuhi. Gusto po sa Dios mo control sa imong kinabuhi. Ang pinakabugtong gahom nga maka-guide og sakto sa kinabuhi sa tao, ang imuhagyong creator. Ang Dios lang ang capable maka-guide og insakto sa imuhang kinabuhi gikan kaniya. Kay balusa sa tanang part, aspect sa imong kinabuhi. Kabalusa sa imong weakness, sa imong strength, sa opportunity, asa ka bagay, asa ka dili, asa ka mo improve, asa ka ma-down. On the other side, gusto po ni Satan kontrolon imong kinabuhi. Tan-aw na to ang comparison nining duha ka puwersa nga nagalihok karon sa tong kinabuhi. I-compare na to ang plano sa Ginoo nimo ug ang plano ni Satan nimo. John chapter 10 verse 10. Gi-address o gi-describe si Satan sa usa ka thief, usa siya kakawatan kay nangangkon siya sa butang nga dili iyaha. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Ang interest, intention ni Satan sa imong kinabuhi, kawaton niya imong potential, kawaton niya ang imuhang passion, ang imong pagka-positive, ang purpose sa imong kinabuhi, kuhaon niya imong kinabuhi o gubaon niya imuhang testimony nga one day dili naka-effective bibisan pa sa imong kagulingon nga panimalay. Mo ni plano ni Satan nimo. On the other side ingon ni Christ, si Christ may nag-ingon ni, "I have come that they may have life." So si Satan gusto niya kuhaon imong kinabuhi, ang Ginoo gusto kanyang titagaan og kinabuhi, gani kinabuhi pa nga walay katapusan. Unsa nga klase nga life? And that they may have it more abundantly. So, gusto sa Ginoo nga abunda ang imuhang panginabuhi. Si Satan gusto niya kuhaon imong mga potential. Ang Ginoo gusto kanya i-build up. Gusto niya dugangan ang imuhang potential. Si Satan gusto niya kuhaon imong kinabuhi. Ang Ginoo tagaan kanya kinabuhi nga wala nay katapusan. O si Satan gusto niya gupuon imong testimony. Ang Ginoo gusto niya himong powerful imong testimony regardless sa imong background. Pili ka. Kinsay gusto niyo mo control sa imong kinabuhi. You know, action speaks louder than our words. Pwede ta mo ingon og amen,
Pero sa gihapon, ang imong gisunod, mo manifest na sa imuhang action. So, i-pray na to, Lord, himo ang firm akong decision. Gusto ko magpag-guide nimo. Other things, sufferings are God's reminders that this world is not our final home. Pagpahinumdom sa Ginoo nga dili ta taga dinhi. Every time ma-feel na to ang mga problema, pagpahinumdom ni, dili gyud ka mo fit dinhing dapita. Si Job sa Job 1:21, pag-receive ni Job sa news, iyang response sa 21, and he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. Wa say bit-bit ba? Wa say bahandi, wala tanan. Sus nasa mindsetting ni Job nga one day na say ulian nga eternity. One day na ay final home. Ug ingon ang Bible, ang tanang tao nga nakadawat ni Christ as his or her personal savior, ang iyang final home ang heaven. Ug ang tanang tao nga nibalibad sa pagdawat ni Christ as his personal savior, ilang final home ang lake of fire. And again, every time mubati tagkasakit dinhi sa yuta, gipahinumduman lang ta sa Ginoo nga dapat nimo tinguhaon ang eternal things. Focus ka sa eternity. Ang kinabuhi sa yuta tuldok rani compared sa eternity. And one day tanan natong pagpaningkamot sa yuta mahaya nato sa eternity kung gibaylo na nato among eternidad kaysa atong panginabuhi dinhi. So how to handle sufferings? Unsaon man nato pag-deal ang mga pag-antos dinhi sa kalibutan. Si Job na gitudlo nato. But first, dugangan nako ang background sa life ni Job. Unlike sa laing books, ang book of Job sa Old Testament, unique. Kaya usually kung mubasa kag mga novel or mubasa bitaw o mutanaw kag movie, ang climax or ang tension sa movie naa tunga-tunga kasagaran or sa last part. Pero sa Book of Job, nani 42 ka chapters. Sa chapter 1 pa lang, gi-introduce na daan ang maong book sa usa ka climax kaayo na nga panghitabo. Sa Book of Job, chapter 1, diha gid tanan ni tabo ang pagkahugno sa kinabuhi ni Job. Nagpuyo siya sa land of Uz, nga sa modern day mo ng Saudi Arabia. And he was very famous sa ilang time. Kung adto ta siyang net worth, sama siya kasikat kang Bill Gates sa karon nga kahimtang. Ilado si Job, nasa nindot nga pamilya, gani sa iyang kadato gi-describe na sa 700 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, mga baka nga nagtrabaho diya sa uma, 500 female donkeys. So may imagine nimo unsa kadaghaning nga mga ang servants ni Job. Inana sa kadato, nasa'y pamilya. Particularly nasa'y 7 ka daughters ug 3 sons. Usa ka nindot ang pamilya ni Job, nahimong good example sa komunidad. Now, sa upat ka servants ni hatag sa report, ang first 3 servants dingon, Sir, ang imong mga kahayupan gikawat sa mga Sabians, mga ilado nga mga tao nga kawatan. Ingon sa Sir, ang imong mga camel o mga donkey nay nangatagak nga kalayo gikan sa langit ug nangamatay tanan. Apil ang mga servants, ako lang ang nakasurvive. Ang last servant ni Job, ni dagan-dagan naghatag og report. Niya, Sir, the same day, the same hour, Sir, samtang nangaon imong mga anak sa balay sa imong kamagulangan nga lalaki, niabot ang kusog kay nga unos, niguba sa balay ug nangamatay ang imong mga anak. Unsaon nimo na pagdawat nga situation? Imagine nimo na. First of all, when you don't understand the situation, just simply trust the Lord. Salig na lang gid niya. Now, regardless sa imong situation karon, unsa man kadako gamay imong problema, naa gid tay attitude nga gusto nato suluhon pagsulbad atong problema. Isa sa mga reason, gusto na to i-prove sa mga tao nga kaya na to. Prove na ko nimo nga sakto akong desisyon nga gibuhat. Kayahon ako ni. Aron one day maulawan ka ug mahitabo nga sakto ko. That's pride. The second thing is, too much confident ra kita sa tong kuglingon.
Kaya na ko ni sulbaron, bright good ko. Nagod ko'y resources, na ko'y kwarta, na ko'y access, na ko'y influence. Too much nga self-confidence. Unsa na siya? Pride. Garbo. Ingon ang 1 Corinthians 10:12, therefore let him who thinks he stand take heed lest he fall. Ay kumpiyansa. Kay kasagarang nagtuo nga kaya nila, maoy una noong mahagba. And 1 Peter 5:5 ingon ni Peter, likewise, you younger people, submit yourselves to your elders. Yes, all of you, be submissive to one another and be clothed with humility, for God resists the proud, but gives grace to the humble. Moingon tag pride, ang usually ato bang definition sa pride katong tao nga hambugiro. Kaya na ko na. Sultihan ka, tanang pagbalibad nimo sa will sa Ginoo is a manifestation of pride. Ang dili pagkamay ng poon pasabot nga nagsalig na kasi mong kuglingon og di na sa Ginoo is still an act of pride. Tanan nga pag-reject, pag-ignore nimo sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, garbo na siya higala igsuon. O gingon ang Bible, pinanggaan sa Ginoo ang mga humble ug nasuko siya sa mga garbuso. Inusay daghan tag i-blame sa tong life, ang ekonomiya man gud, ang gobyerno man gud, sila man gud. Ang problem di ay ang pride nga nagbalay sa atong kasing-kasing. So, giun sa pag-response ni Job ang situation, tanawa, instead nga ma-discourage si Job, verse 20 to 21, then Job arose, tore his robe, and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. And he said, naked I came from my mother's womb, naked shall I return there. The Lord gave, the Lord has taken away. Abi nimo, sa customary situation sa mga Jew, sa Israel, ang pagpakita nila grabe nga kasubo or kasakit, ilan ning ginagisi ilang outer garments o gina-shave nila ilahang buhok. Usay nagalabay silang abo sa babaw. Pagpakita na nga subo kay sila gyud. Grabe gid ilang agony nga nasa ilahang kasing-kasing. Namo ni gihimo ni Job. Ug di na ko ma-imagine pagka-receive ni Job sa news. Siguro para ni Job, okay lang mawala ang mga kwarta nako. Ang kwarta ni Job nasa gidaghanon siyang hayop that time. Pero pagkahibalo ni Job nga nangamatay ang tanan niyang kabataan, mautoy pagkahagba yun ni Job. May imagine mo, gibisita ni Job ang iyang mga anak nga wa na'y kinabuhi. Di na ko may imagine nga nakakita si Job siyang mga anak wa na'y kinabuhi. For sure, sama sa usa ka kasing-kasing sa usa ka ginikanan, giduol gidto ni Job tagsa og gigakos diya og mihilak sag maayo sa pagdangoy-ngoy. Uban ang last words ni Job para sa matag-usan niya ka mga anak. Sakit kay na dawaton. Pero instead ma-discourage si Job, kung na may isa ka tawo nga naay saktong rason ma-discourage si Job, labaw pa ba kag situation ni Job? Mas grabe pa ba yung pag-suffer ni Job? Tanawa ang response ni Job. Nihapa siya sa yuta ug misimba sa Dios. Gani sa ka-disappoint ni Job sa verse chapter 3, 1 and 3, 1 to 3. Tanawa ha. Niabot sa point nga mingon si Job, Lord, may pagwala na lang ko gipakatao. After this, Job opened his mouth and cursed the day of his birth. And Job spoke and said, may the day perish on which I was born, and the night in which it was said, a male child is conceived. Ingon ni Job, kung kahibalo pa lang ko Ginoo nga mao din ang ako ang maagian nga kasakit, may pagwala na lang ko gipakatao. Once mabuhian na sa katao nga statement, sakit na kay na sa sulod. And pero sa awa sa verse 21, Job 1:21, he fell to the ground and worshiped.
ni simba nun sa Ginoo ni paubos o gidayeg niya ang Ginoo ingon sa blessed be the name of the Lord. Instead nga i-curse niya ang God, instead nga mo backslide, di na siyang pakita sa church or i-blame niya ang mga tao, iya nung gidayeg ang Ginoo mingon sa ang Dios mo hatag, ang Dios mo kuha. Dalaygon ang ihang pangalan. First of all, nahimo na ni Job tungod kay simply iyang gisalig ang tanan diha niya. Once wa kay salig sa Ginoo, di gyud na nimo mabuhian nga statement. Pero kung imong isalig sa Ginoo tanan, yes, magpabilin kang lig-on. After gisalig ni Job tanan, ingon siya, the Lord gave and the Lord takes away. Hinumdumi ang mga Sabians, ang mga tao mo inikawat sa kabtangan ni Job. Pero ingon siya, the Lord takes away. Ang Ginoo pud mukuha. Kay nasabtan ni Job nga tanang nangawala sa iyang kinabuhi, ang Dios mo'y nagtugot ni adtong tanan. And once ang Dios mo'y nagtugot niya ng tanan, doon na siya'y purpose niya na. Ug walay Dios nga nagkatuyo og dautan sa iyahang katawhan. Dunay maayo nga purpose ni anang tanan. And the second thing is, makita nato dinhi nga regardless sa situation ni Job, nahimo siyang usa ka good nga responsible nga steward sa resources sa Ginoo. Unsa day purpose nga nung ginatagaan ta sa Ginoo og resources? Duha kay reason nganong kalit ta kuhaan sa Ginoo. Siguro maka-question ka, Lord, nganong kalit man nimo gikuha? Opportunity, relationships, good health, usay kuhaan tag minahal pas kinabuhi. First purpose is dili ta responsible mo manage. Once di ka responsable sa gisalig sa Ginoo nimo, kuhaon gid na niya. Una nimong i-question sa imong kagulingon, unsa di ay gihatag sa Ginoo nimo? Ayaw hunaw natong butang imong na-acquire. Hunaw-naa una imong kinabuhi. Gika na sa Ginoo. Resources, relationships, career, uban pa. Next question, responsible ba ka niya ng tanan? Nahimaya ba ang Ginoo niya ng mga butangas imong kinabuhi? Nabalik ba nimo ang kadungganan niya pinaagi na nga butang nga imong nadawat? O giunsa man yung paghimaya ang Dios niya ng mga butanga? Kung dili ka sure o convinced ka nga wa gyud siya nalipay sa imuhang nadawat, iya gid nang kuhaon. Sa parable of talents, ang one nga gibili nag usa gikuha sa Ginoo katong wa nagamit, gihatag ngadto sa deserving tagaan. Ug mo nay kalit usahay nay kalit nga mga wala sa tong kinabuhi. And the second reason is usahay isa ni ka-test. Ug mao ni hitabo ni Job, actually responsible si Job mo manage sa resources. Gitawag sa Bible usa ka mature man of God. Pero testing ang nahitabo mangod kang Job. Wa sa disiplina ha. Wala something wrong ni Job aron nga kastigon sa Ginoo, gitest siya sa Ginoo. Ug ang purpose sa testing para mo improve ka, ma-build up, ma-strengthen ka ug mapaduol ka sa Ginoo. Pero take note, walay testing nga simply or kanabang dali ra bitaw. Kinsa bay mo take og examination nga baliwalaon lang ang examination. Usahay ang pinakasakit nga testing sa Ginoo, kuhaon tong mga butang nga love na kay nimo sa imong kinabuhi. Usahay test sa Ginoo asa imong commitment. Na ba sa imong bahandi or naapas Ginoo? Napa ba nini mga tawhana o naapas Ginoo? Muna kung love nimo imong relatives, ang imong work, imong career, imong life, ayaw sila higugmaa, labaw pas Ginoo. Kay kuhaon sa Ginoo tanang kompetensya sa imong kasing-kasing. And gitest sa Ginoo si Job. Gikuha tanan niyang resources, gikuha tanan niyang kabataan. And you know what? Kung testingan ta sa Ginoo sa mga simpleng butang, di man ta magkat-on. Pero once tandugon sa Ginoo ang mga bugat nga butang sa atong kinabuhi, diha ta magkat-on sa daghang mga butang. The second thing is,
Kung agian gito ang mga suffering sa atong kinabuhi, choose to maintain your integrity. Ayaw gyud ibaylo imong integridad. Bisan pag dunay mga problema, kakulian, kasakit, pilia gihapon ang imuhang baruganan, obedience diya sa Ginoo. Integrity means the quality of being honest and having strong moral principles, moral uprightness. Integridad, ang imuhang pagkakristohanon, ang imong pagka-honest, minadlukon sa Dios, ang pagkamaayo nimong tao, ang imong reputation. Si Job ang enough nga reason sa tawhanon nga aspect nga mo guba siyang integrity tungod sa iyahang situation. Tanawa din ni sa Job chapter 2, 7 to 10, wala pa nahuman ang Ginoo sa life ni Job. Kabalumon sa isun ni tabo, Job 2, 7 to 10. So Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils from the sole of his foot to the crown of his head. Gitagaan pagid si Job og mga hubag-hubag, mga samad. Ngayon ng Bible, gikan sa lapalapa ni Job ngadto sa iyahang ulo na bulit si Job sa mga samad-samad. Grabe no? Grabe ang test ni Job. And verse 8, and he took for himself a potsherd with which to scrape himself while he sat in the midst of the ashes. Verse 9, nawa na tanan ni Job. This time, nawala pagid niyang health. Na isa ka tao nga pwede saligan ni Job sa iyang family. Na isa ka tao nga pwede niya kasandigan. Pwede niya kakuhaan og comfort, ang iyang wife. Pero this time sa verse 9, then his wife said to Job, do you still hold fast to your integrity? Curse God and die. Muni pinakasakit nga pulong sukad nga nadungog ni Job. Nga iyang gina-fight, iyang integrity, iyang obedience, iyang pagka-faithful sa Ginoo despite sa iyang situation, pero ang iyang kauban sa pamilya mo upay gusto noon nga mo give up na siya. And makita na to dinhi ang pain ni Job. Di lang pamilya, mga anak ang gikuha sa Ginoo, bisan ang asawa ni Job nawala na sa iyaha. Unsaon yung pag-response ni nga situation? Abi nimo pwede ba si Job musakay sa words yang wife? Pwede siya mayngon bitaw no? Sakto bitaw ka. Unsay pulos sa akong faithfulness, sa akong obedience sa Ginoo. Pila na ko katuig, nag-serve niya, naging obedient niya, nag-offer og mga sacrifices niya, and then inani lang yung buhaton niya sa akong kinabuhi. Yes, ang atong failures, atong mga mistakes, dako kayo nga temptation sa pagguba sa atong integrity. Pwede si Job mamahala, puslan man, inani naman di gyapon, faithful ka sa Ginoo or dili, naman gyapon pagsulay, adi magbinuang na lang ko. Pero hinumdumi, tanawang response ni Job sa verse 10. But he said to her, you speak as one of the foolish women speaks. Shall we indeed accept good from God and shall we not accept adversity? In all this, Job did not sin with his lips. Na-maintain ni Job ang iyang integrity, na-maintain ni Job ang iyang obedience sa Ginoo. Sa history, 1912, 19th century, nakadungog ta sa news nga ang pinakadako nga barko ni anang tuiga sa kalibutan, ang barko nga Titanic. First niya nga pagbiyahe gikan sa England ngadto sa New York. Na siya 9 foot ang iyang gitason, 900 foot. Og naikarga nga 1,500 ka mga tao. Nakurat ta sa balita nga nalunod ang mong barko. Ang first nga evaluation sa mga scientists o sa mga naga-research, nabanggaan ang dako kay nga iceberg sa ilalom nga part sa barko hinungdan nga nabuslot og dako kayo og nisulod ang kusog kay nga volume sa water. Nalunod ang barko. Pero sa latest nga study sa mga scientists, gibalikan nilang pila ka milya na laom kayo sa tubig.
ug gistadihan nila unsa gi tinuod nga hinungdan sa pagkalunod sa Titanic. Ila na discover nga ang tanan di ay nagsugod sa gagmay kaayo nga bangag. Nabangga ang barko sa mga icebergs ug dili to usa dayon kadako kay nga buslot ang nahitabo. Naay sila nakita nga 6 kasunod-sunod nga gagmay kay nga bangag. Gagmay pero sunod-sunod. Pagkasunod-sunod sa gagmay nga mga bangag, butong sa na buslot na dayon siya, nakasulod ang kusog kayo nga current sa tubig. Ayaw i-underestimate ang gagmay nga mga sala. Si Satan di mo atake na to sa dagko nga mga sala. Klaro man kaayo. Pero ginatake ta ni Satan sa simple nga halos dili na nato mapansin. Magsugod ni sa tilaw-tilaw, magsugod ni sa okay lang wala bitay nakakita. Magsugod ni sa karon lang bitaw, and then eventually mao na ni mulamoy, muguba sa imuhang kinabuhi, even sa imuhang pamilya. I-maintain imong integrity bisan sa simple nga mga butang. Now, gawa sa wife ni Job, gi-challenge po ang integrity ni Job sa iyang mga friends. Yes, pagkaibalo sa mga higala ni Job, ilang higala si Job na sakit. Gikan sa layo kay nga dapit gibisita in taon nila si Job. Niabot ang tulo niya kahigala. Job chapter 2, verse 11 to 12. Now when Job's 3 friends heard of all this adversity that had come upon him, each one came from his own place, Eliphaz the Temanite, Bildad the Shuhite, and Zophar the Naamatite. For they had made an appointment together to come and mourn with him and to comfort him. And when they raised their eyes from afar and did not recognize him, they lifted up their voices and wept, and each one tore his robe and sprinkled dust on his head toward heaven. So pagbisita nila kan Job nga wa nay mga kahayupan, wa nay pamilya, nabulit pagid sa samad, wa sila kaila dayon ni Job. Ug pagkahibalo nila nga mao dito si Job, ni sagit sila sa paghilak, gigisi nila ng sinina pagpamatuod, pagpakita sa ilahang grabe nga sorrow. Ug ni stay sila sa balay ni Job for 7 days. Ni mourn sila kang Job, ni comfort sila kang Job at first, pero along the way sa story sa book of Job, ang mga friends mismo ni Job nga unta mo'y iyang last nga kakapitan, maunoy ni condemn pa ni Job. Kung basahon nimo ang book of Job, dugay nilang storya, gi-convince na siya sa iyang mga higala ing sa Job, nahitabo ni nimo kay makasasala manggod kaayo ka. Ingon sila, kung di pa ka makasasala, di ni mahitabo nimo, grabe ra kayo Job ang imuhang situation. Mahitabo lang ni nga kaimtang sa mga tao nga gitunglog yun sa Dios. And then si Job siya pag-evaluate, yes, nakoy mga imperfections, pero wa ko'y nahinumduman nga dako kayo nga atraso nga nahimo sa Ginoo. Actually, nag-debate sila. Sa Job 15, verse 1, 4, and 6, then Eliphaz the Temanite answered and said, yes, you cast off fear and restrain prayer before God, for your iniquity teaches your mouth, and you choose the tongue of the crafty. Your own mouth condemns you, and not I. Yes, your own lips testify against you. Ang comfort unta nga gikan siya mga friends nahimo nun siyang condemnation o manifestation sa self-righteousness. In sa Job din ni mahitabo sa katao nga righteous. In other words, indirectly ningon sila, tanawa mi Job nga righteous mi, wa mi ginana sa Ginoo. And you know, sa times sa imong suffering, be sure nga naka sa insakto nga mga tingog. Kay usahay bisa na nga itong mga higala maunay mo condemn nato. Bisa na nga mga tao nga duol sa itong kasing-kasing, maoy mo condemn nato. Moabot man sa point nga bisan ang mga minahal nimo sa kinabuhi, ang mga tao nga imong gisaligan, maunay mo ingon nimo nga wa kay ayo. Makasasala kang dako. Deserving ka sa imuhang kasakit.
Di na ko musalig nimo. Hukmanana na ka sa Dios. Ug bisan pa moabot sa point nga even ang imong kasing-kasing maunay mo condemn sa imong kaugalingon nga pagbati. Protektahi ang imuhang integrity. Pilia ang pagbarug sa Ginoo. Pilia ang pagbabilin nga obedient ug faithful niya. Abi nimo ang integrity pila na katuig tukuron. Pila ka effort, sacrifices ang imong buhaton sa tao mo build up lang siya pagsalig nimo. Pila ka tuig na i-build sa isa ka tao. Pero seconds lang na gubaon. Ang tao dili halos makalimot sa imong sala. Bisan pagpila kalibo imong gihimo nga maayos ilang kinabuhi, pagkasipyat lag usa, hantod silang lubnganan ila ng timan-an. Dili mo pasaylo halos gani ang tao. Pero nay usa ka person nga andam mo pasaylo sa imuhang mga sala. Nay isa ka person nga andam mo limot, mo limpyo sa imong mga sala. Person nga siya mismo ang mupahid sa imong mga luha kung wa na kay kadaganan. Ug iyang pangalan mao si Jesus Christ. Andam sa mutukod pag-usab sa imong naguba na nga integrity. Bisag kapila na ka gitamak-tamakan sa kalibutan, giguba ang imong integridad ni Satan, andam sa mutukod ni ana pag-usab. Ug wa say labot unsa ka discourage, gi-reject, gi-discriminate sa mga tao. Once mo paubos ka ug muduol ka pagbalik niya, tukuron, pormahon kaniya pag-usab. Ug naa nimo ang choice. Naa nimo ang choice. Nining buntaga mo buhi kag desisyon. Siguro naabot na sa point nga down na kay ka. Wa na kay halos kakapitan sa iyong pagtuo. Halos wa na murag rason nga magpadayon pa ka sa paglaom. Na-discourage ka sa iyong family, sa imong work, sa imong life, sa imong attitude, sa imong past, everything sa imong life. Pero nay usa ka Dios nga nakakita sa tinuod nga value ug potential sa imong kinabuhi. Andam sa karon mutabang sa imuhang kahimtang. Pastor John, guba na kayo ko. Hopeless na kayo ko. Ug ang nabilin lang sa akong kinabuhi, ang gamay nga spark sa akong faith, napabay paglaom nako. Yes, napay paglaom nimo. I-surrender, itugyan sa Dios, kisan ka ng gamay nga spark sa imong faith. Ug diha kanya ligunon, bangunon, iyang pormahon nimong kinabuhi beyond pa sa imuhang expectation. Kay kung kini nga Dios nakapabuka sa mata sa usa ka buta, nakapasaylo sa usa ka babae nga hinukman na sa katilingban, nakahatag og assurance sa salvation sa tawo nga gilansang sa cross, nakapalakaw sa bakol, the same God nga muhimo kana karon sa imuhang kinabuhi, the same God nga wali imposible niya ug tanan buhaton niya karon sa imong kinabuhi once mo himo kag desisyon sa pagbalik ug pag-surrender tanan sa Ginoo. Let's bow down our heads and let's close our eyes. Higala igsuon, before ka ma-discourage, before ka mawad-ag paglaom sa imong kinabuhi, hinumdumi daw sa makadali ang nalata nga lawas ni Christ didto sa cross. Naguba iyang kinabuhi sa cross para pagbayad sa imuhang mga sala. Before ka muihap sa imuhang mga kapakyasan, suwayi sa daw pag-ihap ang matagtulo sa dugo ni Kristo Jesus dito sa cross. O before nimo i-blame imong kaugalingon sa imuhang mga kapakyasan, paminawa daw sa makadali ang tingog ni Christ nga nag-ingon nimo, ako nang gibayaran ang tanan nimong mga sala. Kinsa day ka nga tagaan man ka sa Dios sa iyang kinabuhi? Kinsa ka nga tagaan ka sa Dios Amahan sa iyang bugtong nga anak? Simple lang higalegson, usa ka kabililhon kayo atubangan sa Dios.
ug ayaw itugot nga maguba lang imong kinabuhi sa mga unos sa problema, sa mga pag-antos nimo ug sa pagbiay-biay ni Satan sa imong kinabuhi. Ug before ka mobiya nini nga building, sure ba ka nga wa gyud kay buhian nga commitment sa Ginoo? Sure ba ka nga wa gyud kay himuon nga pakigsaad diha niya? Mader ba nimo mulakaw gikan sa tingog sa Dios nga wa kay ibilin nga pakigsaad niya? Buhi og saad karon sa Ginoo. Buhi og commitment karon sa Ginoo. And don't worry higalay suon. Unsa man kahuyang karon imuhang pagbati, once mohimo kag pakigsaad sa Ginoo sa kinasingkasing, si mo hatag nimo og kusog nga malahutay nimo na nga pakigsaad. Ginoo nini mga orasan nagaampo mi. Dunay pipila Ginoo kakatawhan. Hopefully Lord kaming tanan unta Ginoo nibiya og decision diha nimo. Salamat Lord nga kanunay ka naghatag og bilis sa mong kinabuhi. Salamat Ginoo nga ang kinabuhi ni Job buhi nga testimonyo sa mong kinabuhi nga dunay paglaom Ginoo taliwala sa hagit kapildihan sa kinabuhi. Ug nasayod mi Ginoo human gitugyan ni Job iyang kinabuhi diha balik nimo, gi-times 2 pa nimo Lord pagbalik ang mga butang nga nangawala gikan kang Job, butang nga among lauman Ginoo nga the same pwede pud nimo Lord ibalik pag-usab ang mga butang nga nangawala namo nga nausik-usikan namo sa kalibutan once na may kasing-kasing mo desisyon sa pagbalik nimo Ginoo mo gisentro lang Lord among focus diha kay Christ. Kini nga kinabuhi Ginoo nga guba, pwede ning mahimo nga usa ka best nga gift sa imong atubangan. Unta Lord, dunay mihimo karon sa mga desisyon. Pasaylo amis mga sala. Among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.